Kung kita mahigugma na gyud sa Ginoo, dili gyud ihikaw sa Ginoo ang iyang presensya. Mupakita sad siya nato. Lingiay mong tupad ina nakakita na kas Ginoo. Oh, kanang wa mulingi, wa gyud nakakita as Ginoo. Nya ngano man sad kay ang una manggod natong buhaton aron makakita ta Ginoo, higugmao nato ang iyang mga sugo. Si Maria, si Jose nakakita sa Ginoo, gipuy-an pa gyud sa Ginoo. Ngano man? Kay nahigugma man sila sa mga sugo sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Juan nga ayaw gyud ninyo higugmaa ang mga butang sa kalibutan. Kay kining tanan nga iyas kalibutan nga gipangandoy sa atong lawas, kay kini manggong atong lawas, mga igsoon, kalibutanon. Unsa may timaan nga kalibutanon? Mahanaw. Matud pa diri sa unang pagbasa, kay ang tanan nga nias kalibutan nga gikaibgan sa tao mga hanaw. Gay kaduhang lingi sa imong tupad, ing na mahanaw ra ka na ba? Una, ayaw kay mong palabi og higugma ng kwarta kay mahanaw ra na. Kanang imong naong, mahanaw ra na. Kining atong kusog nga murag kusgan kay ta, mahanaw ra na. Na ako'y kaila nga portig yung kusgana adto niya nga mangargab, sus, kami layo ra kayo mi. Karga mig mangga 150, gabaguod na mi. Siya mo karga hapit 600, kay sa una di pa man to kilo-kilo, kanamang buok sa mangga ba. Kami 150 ang mangga among lukdoon, mura nag moabot among liog diri sa among og ngari sa among liog. Pero siya taas na kay sambaw ato. Pila na, Noy? Ya. Ah, gamay ra ako na daw, 400 ra ni. Oh, so Ginoo ko, kabugat ana. Pero pagkasakit na ako'y gahilog, sus, nipisag lawas lagi. Di nakabangon oy, nakunyarang kusgan kayo ah. Hilugan bitaw nako, da patay lagi. Mahanaw ra na mga kusog kana, mga kusog na to. Sus. Doon na pa dito eh. Kaila na mo ulpot yung mga tao kay sus, ug mao'y manghasi kanang mga lantay, kanang lantay mga hiktan ra man namo, og kanang lambre, kanang lantay kawayan anaon ra nas kamot eh, mga putol ra ng lambre, perti kusgana gyud, oh. Hasta na maglagot siya ng sakyanan nga mudagan niya kanang sakyanan di ara ba na sa kasagara sakyanan sa una usa ra man ka ligid, mutuyok ang karera mang pangawahian. Naay mga taong gasakay ba. O niya maglagot siya kay di niya palargahon ana siya sa parkingan, mahubog niya, mudagan yung driver, aalsahon niya usa pagdagan. Tikus gana, pero pagkaluya na sa na eh. Gatikubo sig ubo-ubo, ah, patay na yon. Mao na mahanaw ra ning atong kalibutanon. Ayaw na higugmaa. Mao na si Ana kadto si Simeon kagahapon sumpay man ni, ug ang mga santos apil ng atong patron si San Vicente Ferrer, ang ilang gihigugma mao gyud ang sugo sa Ginoo. Sama pananglitan kanang sugo sa Ginoo nga niingon, "Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus." Gisuwayan ni Saint Francis of Assisi, nila ni Mother Teresa, Saint Ignatius, apil na ni si San Agustin ug uban pa. Pastilan makaingon sila silang kinabuhi, "Wala na akong hahanapin pa." No. Pero kana mga daw kay silang kwarta, kanang dili magani mo palit og slat. Hasta nang kwartang gamay ra gyud unta kaayo atong pangayoon, 500 ra gyud unta ang simana. Ah, di ba? Ako mamong giingnan, challenge para sa atong SBF dag. Palit lang mog slat, usa ka pamilya, 500 lang ang simana. 500 pesos ba? Suway na ninyo. Kanang i-let go lang bitaw na ingka lisod kay Paderoy kay ipapalit manig tambal. Ayaw ipalit og tambal, ipalit og slot. Ingka niya mamatay ring among masakiton, sagdi lang kay mahanaw ra man gid ng lawas. Pero ang dili mahanaw ang kasinatian nimo diha sa Ginoo. Mao nay tumong ni Hesus nga biyae gyud tanan. Ah, kani gani 500 ra gani pabiyaan kada semana, galisod eh. Gi ko na bilingi ay imong tupad na okay ka na 500 kada semana imong biyaan. Eh kano, sige sige. Sige ba? Oh, wa gyud mo linging yo Paderoy, lisod kay na. Pero ang mga sugarol, sos, kanang 500, tagsa kagatos, tagsa kalibo, ipanglabay lang ato roydahan. Maura ba na tuskig-tuskig kanang mga 500 kay panagsara man na mahikapan kanang tag 1,000 hasta kumot-kumoton pas mga kanahang dagko ikapildi ilabay ngadto. Magkatawa lagi ko kay ang kanang 1,000 ba muhuyatid lagi gabot nga to siyuta kay mubalik man nag-ana, muhuyatid eh mo ana. Ang ihog diri simbahan kana gyung na nagluyloy nga 20 pertig yung luyluya, magkabuang tawag, hapyod-hapyod ni katong mga tig-ihap dito na kung anong dugay man kay mong nanguli sa daghan kayong mutes pa diri, lisod kayo tul-tul-iron. May man tong mga tuski, imo ra man tong anaon nang mutes, anaon nimo laksi, ayo hinayon gina siya kay mao ra ba taon na gihog kolekta, mga wa tay batasan eh. Ang kalibutan mo'y atong gimahal, mo nang naggubot na tarog maayo. Ang atong lawas mo'y atong gi sigihan gyud og hatag og katagbawan, kalaway, kaulag, pagkaon, inom, sugal, kana mga makalingaw sa mata, aning tanan. Iya ra ba sa tay dekorasyon dinhi, makalingaw ra ba sa nis mata. Pero sa di lang kay nagsignify man ni og pagkataos Ginoo. Kana ba makalingaw sa mata ba, entertainment, kanang naay daghang magsayaw-sayaw nga hapit way sinina, dugay kay ta mga tug sige tan-awa na. Ana, mga TikTok TikTok, ana, perti gyud basta maka-entertain sa mata. Mga sports, kana mga presentations nga makaingon ta, ah, ngiga ana nila abilidad, pero ang tanan ana mahanaw ra gyud na. Human nimog tan-aw, igtuog nimo, atakihon din kas imong kasing-kasing mo, mungit-ngit dayon ini kabuntag. Ngit-ngit, di nakakakita. Eh, lingay imong tupad. Ing na posible ba ya nga atakihon ka karon? Sige, ing na posible ba na nga atakihon ka karon? Oh, kadto bitaw akong papa na naligo pagutog sa yos buntag nya, siya man ay musukad inig pamahaw mga alas 7 buntag nagsukad siya. Hibong na siya nga di naman ka mao ang iyang kamot mo ana, makahig naman niya ang plato ana. Ngano man niya akong kamot di naman kadaog sa plato or sa luwag ana? Ah, paghigda niya kay giduka kuno siya, higda siya mga alas 7 ting itupsado o magpamahaw. Wa na mo mata hangtod alas 2 eh, ngit-ngit na. Ana, human dayon, ako sang maguwang gawas pag alas 3 kaadlawon, ngihi, tumba bitaw, maligid nga tos ubos, mahug sa mubo nga pantawan, ligid nga tos ubos, bali ding spinal. Ah, wa na. Lisod naglakaw. Kanisang nagwali karon, wali ni karon, iglakaw ani mabanggaan, awa na, ikagabi eh, dungogo na ni. Wa na siyano, gibilara na. Bitaw. Unya, magsige tag pangita aron tagbahon ning lawas nga lumalabay. Sayang, sayang ang atong effort. Mao na 84 years old na ni si Ana, gitagbaw niya ang iyang kalag. Gitagbaw niya matag adlaw ang iyang kalag, nagpuasa, nagampo, naminaw sa Espiritu Santo ug wa gyud siya hikawi sa Ginoo, nakakita siya sa natawo nga Mesiyas. Daghan nato nangamatay na lang, nangatiguang na lang, wa gyud kakita sa kaluwasan. Unsa may kaluwasan? Kana bang ang imong lawas dili na maoy matagbaw kung dili ang atong kalag? Kana bang kalipay nga wa magsukad sa imong external senses kung dili diya sa internal senses, interior, gikas kasing-kasing? Kana bang bisag kuhaon ang tanan nga external part sa imong pagkatao, malipayon gyapon ka? Mao nay kaluwasan. Kasuway na mo ana. Sama pananglit, no, mubasa ko nga ang halin nato sa SBF DAG niabot nag 5,623 ka slots nya naa pay 54,377 slots nga nahibilin nga tag ₱500 per slot. Unsa inyong gibati? Wa lang. Wa, no? Ah, ako lipay kay kuan so naka 5,623. Ah, kanindot ana bi, pakpakan na to bi ang namalit ani. Ang namalit sad ani kanang naghago gyud palit. Naman gani uban mingon, "Father, dili pa ko makagawas kay nag-snow diri or nagbagyo diri. Layo-layo manggod ang Palawan. Muadto para ba ko didto? Naay uban mo biyahe pa kog 1 hour, Father, para maka deposit ko aning akong ipalit og slot." Maka-imagine ko ba? Nganong ila kaning gibuhat? Ang uban hinuon GCash ra, GCash, uban online banking, sayon-sayon ra na. Pero kani yung mga matured na nga di sad ka mao mo GCash, di ka mao kuan, mulakaw, mo travel kay para gyud mo linya pa dito sa Palawan, mo linya dito sa M Lhuillier, mo linya dito sa bangko aron lang mo pada diri sa ilang slots. Naay uban mo anhi gid dinhi, "Father, gikan ko dito sa South, gikan ko sa Norte, gikan ko dito sa Mindanao, gikan ko sa Negros, ni agid mi, Father, kay gawas nga makikita mi nimo, mo palit yung mig slot." Pag naog nako gahapon dihas gawas, sus, naay na naglingkod diha, abi nako ning apply og P-MAG. Nga diha manggalingkod sa lamisas P-MAG. Pag naog nako sakyanan, sus, kadto yung gulang-gulang nang mangito siya, lisod naman tog lakaw gani. Sus, yun niyang lipaya, murag hapit talaga siya musugot nga mamatay. Sige siya gyud hika, "Pader, ikaw na gid ni, ikaw na gid ni." Nako, ako lagi ni, di lagi ko espiritu. Tanawa, di ba duna ko'y kamot nga mudawat sa imong donasyon? Lipay jud kay siya nga kana bang way kabutangan ba. Nakaingon ko kani sila, dili ni ako'y nakalipay tungod nis ilang pagsigig hatag sa simbahan, sa inyo bang kuan ba, kana magsige mog hatag og inyong mga hinabang sa simbahan, lipayon jud kas Ginoo. Dili ako'y nakalipay ninyo eh. Ayaw ana pagtuo. Tanawa kung magsige mog kuyog nako dinhi, abot yung panahon nga di na gyud mo ganahan mo tagad nako. Niya may daghan dinhi, 24, hapit kina mo 40 kabuk akong kuyog dinhi. Hapit man di managad ang uban. Agi-agi naman lang. O sige, maglingkod ko, moagi na lang. Wa na yun, way tagad-tagad. Nasa uban, gikas lagi yung lugar, hala, kisi-kisi, yun, "Pader, Pader." Eh, pataga din eh, mingon, nos, amo ni mulakaw Father eh. Mangandoy nga mawa ko diri. Kanang maingon ko, muna ako'y duha ka adlaw ron, wa ko diri, kay na ako'y talk dito, sus, manyagi to, yes, salamat. Niguli, paninglan, patag pasalubong, mo'y sugaton, ang gadas pasalubong, ha, sa musugat. Pero nasa mga buotan noon din eh, nga mutagad yun, ambot di ba ka na inagwanta rasan? Nga naman, kay dili lagi ning lumalabay, maoy makalipay nato. Lumalabay raman sad ko, dili ni mo'y makalipay. Pero kung maminaw mo sa akong giwali, og mosunod sad mo sa akong awhag nga mamalitag slat kay humnon taning kumbinto, humana man tong atong sitiyo at ugma na lang ko ha, ugma na lang ko mohatag og final nga husay kay nagsige pa man tag construct og mga balay aron mahibaw-an ninyo og pila na lay sobra nato sa sitiyo. Nya ang ato sang DSAP, ugma sa nako ihatag kay naa pa may nagsige og text, wa namo nabasa sa mga kuan, kay ang ato sang tigbasa murag ambot ka na siya nganong dili man sad kay mahurot og basa dayon. Gahapon ako gyung gisuwayag basa, ako suwayan ako og basa na pagidi ay nang naghatag og kaning kuan saad og DSAP, so nay adjustment gamay. Atong ugma na lang sad nato isulti og pila nay aktual, pero naa pa man uban nga mukalit lag ingon nga mukuan day ko ato, pader, moapil ko ato. Oh, naa pa man tay mga lima na lang ka slot. Walo man ta to, no? Karon lima na lang. Kang mama pa ni nga style mingon, "Suki, tiwasan na lang, suki. Lima na lang ka slots, tag 500,000." Oh, lima na lang lagi. 165 na ang mga pledges nya, 150 ang atong nadawat, napay 15 nga wa pa nato madawat. Ako lang ning gi-announce kay gi-close naman tani nato, pero napa may nagsunod-sunod. Basig napa sad to yung mga duha tingali na tulo na lang gini kabuok mahibilin, kay diha man toy gipakita Sister Nara gabi nga unsa man ni pader ato ning entertainon, kay ning sulti man sa nga interested nako entertain na. Oh, mga usa sa to ka slot nya to pag-iusang lain nga ni text nako, ako na sa tong gipasang Sister Nara. Oh, di ila na tong kanon, basin niya ni Brad Loloy, atong finance, basig nasa niya na mo text niya Brad Loloy kana ganing unsa pa man na open pa ng DSAP diha, ana ba? Di basig mahurot ni, tulo na lang kabuok siya di mahurot. Ika New Year ani mahurot na tingali ni ang tanan nga nihimo ani, for sure lipayon gyud mo sa Ginoo. Dili tungod nako, dili tungod aning simbahan nga atong gitukod, kini mga projects nga atong gitukod, kay pulos man ni lumalabay, kung dili tungod sa grasyas Ginoo, sama sa mga propeta nga si Simeon ug si Ana, sama ni Jose ug ni Maria, sama sa mga santos nga ninghatag sa ilang kaugalingon sa paghigugma sa pulong sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo, purti ginilang lipaya. Mo na kining awhag, gabalik-balik naman ning atong tubag sa Salmo, pagsadya langit ug yuta. Kana bang ang langit nung kalipay bation dinhi sa yuta? Matod pa ni Saint Therese of the Child Jesus sa iyang pagdawat sa iyang sakit for 5 years nga gi-confine siya sa usa ka room hangtod siya namatay, nakaingon siya, "I spent my heaven by doing good on earth." Ug unsa may pinaka-good nga iyang gibuhat? Ang iyang sakit og kasakit iyang gi-offer para sa kalampusan sa misyon og sa paglambo sa atong simbahang Katoliko. Wa siya magbind sa iyang sakit nga tuberculosis nga miut-ut sa iyang lawas hangtod siya namatay. Iyang gi-offer ang tanan, porte niyang lipaya. Kana bang makasinati kag langit nong kalipay? Makaingon dayon ka nga sama ni Simeon og ni Ana, "Lord, itugot na ngang imong alagad muhalin nga malinawon, kay sa kaugalingon kong mga mata, sa kaugalingon kong kasing-kasing, nasinati nako ang akong manluluwas." Gilingay mong tupad. Ingnan nindot gyud ay nga mamalit kitag slot nga kinasing-kasing. Ah, ana ha? Dili matugkad ang maong kalipay ug ato nang himuon ug ato sa nang isangyaw, kay daghan kay karong nagmagul-anon. Nay uban karon lampos na kay sila nagani, uban na elected sa ato mga political positions nga purting dagkuang mga positions, gikan presidente hangtod kana mga positions ba. Bisan gani ma-elected lag barangay konsehal, moingon kay Yes." Pero karon na naglalis na sila, na nag-away na, sige yung binatuhay lang yapog-lapok, gubot kay lang kinabuhi. Ngano man? Kay kining mga posisyon sa kalibutan og bahandi og gahom lumalabay, lumalabay ra gid na. Adto gitas dili lumalabay. Pero kani mga elected officials, kanang ilang mga allowance ipalitan nilag slots, ah, kana malipay na sila. No? Ila nang itabang sa mga kabos, sama aning pag ayo aning mga balay, paghimo anang mga drainage, pagpahimo anang mga karsada nga dagko, unya paglimpyo anang kilid sa karsada, pamutlo na ng mga kahoy nga obstruction diha, o kana mga balay, kana mga tindahan nga naa sa kilid sa karsada, pangwaon na na tanan, ibalhin ang adtos layo-layo og jutay aron safety ang mamalit. Og ila nang buhaton diha tanan, ibuhos ang kwarta nga ilang madawat. Ang kalipay ana nila way kabutangan. Di gina sila mga ambisyon nga ma-elected pag-usab, pero i-elect gina sila sa mga tao. Gani bisag mo resign pa na, pabalikon gid na sa mga tao. No, di man mo motuo, sige na lang.